nagbangutan karon ang usa ka pamilya sa Maragatas, Lupon, Davao Oriental. Human nga namatay ang ilang kabayo tungod sa pagpamunal og pagbato sa usa ka residente nga resulta sa blood clot ug nabali pa ang mga gusok sa maong hayop. Saysay ni Dondi Estrera, tag-iya sa kabayo nga ginganlan og Jack, nga nasayangan sila sa pagkawala sa ilahang kabayo kay gawas nga nakatabang kini sa ilang pagpanguma, maayo sab kini nila pagkaatiman. Sumala ni Estrera nga gipatawag na nila sa barangay ang suspetsado sa pagpatay sa ilang kabayo labi na nga nakaangko sa niangkon niining hinimuan. Sumala pagikulata sa silingan ang kabayo tungod sa dihang giduol niya ang iyang babaeng hayop o babaeng kabayo. Mga bag-usab ng anak, gisipa kini sa lalaking kabayo busa iyang gibunalan, iyang gikulata ni atong April 29, 2026 nga may resulta sa pagkamatay sa kabayo pagkaugma May 1, 2026.